nga gipresenta ngadto sa media ang 11 ka mga kandidata alang sa hiyas sa Kadayawan 2025 sa Davao City. Saron ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Sara, gawa sa ilahang kaanya gipresenta usab nila gikan sa nagkadaiyang tribo nga mga kandidata ang ilahang mga advokasya. Hiyas sa atan. Hiyas ng Bagobot Lata. Hiyas sa Matig Salog. Hiyas sa Bagobot Tagabawa. Hiyas sa Ubo Manubo. Hiyas sa Bangsa Irano. Hiyas sa Bangsa Kagan. Hiyas sa Bangsa Maguindanao. Hiyas sa Bangsa Manao. Hiyas sa Bangsa Sang. Iniyas sing Bangsa Tausu. 11 ka maanyag nga kandidata sa nagkadaiyang tribo sa Davao City ang formal nga gipaila-ila atol sa media presentation karong adlaw. Ang hiyas sa matag tribo mipalanog sa ilang advokasya nga nagsentro sa pagpreserba sa ilang kultura ug tradisyon taliwala sa modernong panahon. Ingon man ang pagwagtang sa sayop ug ubos nga panlantaw sa katawhan ngadto kanila. That we are not just a Matig Salog who can be settled for kape, who can be settled for bugas, but we are a Matig Salog who look up or who envision for something greater than what the people used to see on us. I'm not standing here for the crown, but to share the hope, to be the light in my community, not only at a tribe, but the rest of the 11 ethno-linguistic groups. Sumala sa Davao City Tourism Operations Office, andam ang syudad sa pagdawat sa mga turista, ilabi pa nga ginalantaw ang pagdagsa sa mga dumuduong lokal man o langyaw. Sanglit kini ang usa sa pinakadakong festival sa nasod. Gani gibansagan kini nga King of all festivals. We would like to invite all of you to come over to Davao City, especially for this Kadayawan event, wherein makita ninyo ang aming unique celebration of Thanksgiving for our abundant harvest. Not only that, but also the celebration of our unique cultural heritage with the 11 tribes ng Davao City. Sara, ipaygayon ang Grand Coronation Night sa iya sa Kadayawan 2025 karong August 14 sa USEP Gymnasium. Ug daghan pang nakalinyada nga mga aktibidad nga magsugod August 8. Busa mga kapuso, bisita na dinhi sa Davao City ug maglingaw-lingaw kita. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.